anak man ka ni Mariano na imong mama sa inyo. Dili man ko anak niya. Ay dili di ay. Anak na niya, anak na niya. Mutbot mo mata ah. Ari unsa na ko dire? Ikaw mata ka ba? Mamutbot ba yun ka ba? Magbuot man ka. Hindi na may mamutbot. Dapat yun ay mo storya sa tinuod. Dapat mustukan kasi tinuod. Bate lagi kag naong. Sa? Imong naong babate. Agay. Saga lang kagyaw-yaw da. Sa tinuod sa akong giingon. Mao na imong uyab day? Oh, mao na ma. Gwapohon ng bata oh. Gwapo John. Uy, naam na siya brace di ay. Sure na brace ma. Dili ta makapatakod anak niya kay maglisod og tubo yang bangkil. Nya unsaon man ron ma? Mao lang ni atong ipaniud to karon pangitag laing uyab. Dani daga na. Rekmar, nakay kwarta diha. Wala ko kurta ay. Ano man day? Wa na tay bugas ay. Wala bugas? Nahurot na. Ano unsa naman taan? Wala naman patay bugas di ay. Wantay ka na ni paniud to. Ayo, na ako'y pautang. Basin gusto mo mautang. Ikaw ba? Sige, ano gyapon mo to mo Kung wala na kita bugas, magsige ba ni pautang-pautang ni mga ilan-ilaro naman ka na. Ang kakaila ko ato bugas si pautang ato. Pero taon bugas? Bugas ka ni. Mini man kay. Kol, sorry na kol. Psst, bay. O sa'yo, mga angga, bay. Akong angga, bitaw kay Coco. Pareha kang Coco Martin. James, manggani akong angga. Kay muna daw ako si James Red Ognaw. Sorry. Ligi. Psst, ikaw, o sa'yo angga ni mo? Bulldog. Kung saan, Hoy, di mo angga ba? wala ka vlog angga ba? Bulldog. Bulldog di ka mo. Kaya lang, ma. Oy, ikaw dahil gitawa? Ha? Bulldog di mong angga dai. Ah. O sa man bulldog di ka mo. Ay, sa'yo, gitawa sa kumama. Pili itong tulo, i-wallpaper. Ay, nagbayad. Ay, libre na to. Unsa man ka daw magpatagaan ka? Okol, magpatagan ko. Sunod lang ka ani ang isa ha kay nakauna man gud ni. Sige, okay, kan. Sige. Unsa man imong patagaan day? Sunod tuig kol ba makatrabaho na ko kol? Sige lang taon sana ko ha. Mahimo kang doktor sa ospital ka magtrabaho. Mag-uban mo aning isa ay. Kana siya mag-uban mo dito. Ako? O ikaw. Mahimo po rin kong doktor da eh. Dili magpa-inject kaniya kay mapaakang kag iro. Salamat ko na tarang bayad kol oh. Kita mang irap makapaak. Ikaw ba daghan ka punta na wa pa ka kabayad. Bayad sa daan. Pili bayad. 1,000. Tara. Asa man ako. Ay, kuha na lang niyo. Ha? Kuha na lang ni. Kuha na lang Ano ng ba? bayad dong. Idugang na lang nagbayad pa inject. Among iro man ay makapaak. Tay, may buntag tay. Ay mang buntag po dong. Muutang ka karne. Pila man kilo ana. 250 ang kilo. Ay isa lang ka kilo. Sige, kuha na isa oh. Ano man ka tay? Okay na ka tay? Dito man ko sa ospital kanina. Unya? Ana ang doktor, isa na lang daw kasi mana mabuhi ko. No. Wait lang tay ha. Unsa man tong gibuhat mo dong? Giampo ti ka tay nga mapunan pa imong kinabuhi. Sus gibuhat na ba bilang pag katoy mong gangyo? Usara gud ka bulan. Unsa isa ka bulan? Ikaw pun makabayad ka na ba sunod bulan mo kun ako na paningnon. Kaway ayo nimo tigbason man ti karon mag-una pa ka sa kwaron. Pagilam ni mo ang kanina ko nimo. Unsa man gugugod? Pagilam ni na kay kabit. Oh, mabugura ka kuha na. Kabit mo kang buanga ka mura po kag gwapo pati ra magkikagnaw. Wala man gugug kabit pasagad ra man ka. Pasagad na nakasulti na ko dito. Wala lagi ko kabit lagi magtotoo man ka na nila. Mamutbot pa jud ka. Kabit mo ka mura po kag gwapo. Mga matay ta mo tanang mga bating naong ay. Tay mananag na ka tay. ta ba? Managaan ko. Tay kana sa ako madato tay. Ano Ano sa maka-abroad ko tay? Tagsa lang mo tolo. Oh, siya una di ka sunod ha. Sige tay. Sige. Unsa man taganan ako nimo? Kanang naay na ibog na ko tay. Ako lang tawon. Naay mag-crash sa imo driver sa dump truck. Ngi, driver sa dump truck. Tay ako na po tay. Ikaw na bod kay. Pareha gapon mo. Naay nagka-crash gyapon ako. Pareha ra mo naay mag-crash gapon sa imo driver gapon sa dump truck. Ikalain. Tay ako na. Tay ako ikaw na na pod sige. Puro man driver gyapon sa dump truck mag-crash sa imo ha. Yung unsa man na ay? Lami. Pero driver sa dump truck. Ay, paraplin mo daw live break ang dump truck. Paraplin mo. Kabuang. Rekmar. Hoy. Saan ba? Manita dito ka mangitag sanga. Unsa man sanga? Imo na kong Christmas tree. Happy tabi ang Pasko. Magdali ha kanang lindot ha. Ba, tara ma. Ala ko kanang imo ang Christmas tree. Kani tulo man niyo. Minabi, hapak ko na nimong buanga ka. Amin na. Bye, tanawa. Lihok niyo no. Magdi ka. Ako tanawa ko, ha?
Eh, kabala ninyo? Ako, tanawa ko, tanawa ko. ah. Ano, lihok mo yung likod, no? Gani. Paspasay ka, no? Paspasay. Sige, akong paspasan. Wala, lupad. Te, Ah, sa man? utang ros mama te. Duha ka tinapa, tulo ka pancit canton, duha ka magic sarap. Yun, isa lang pod ka max para ako ah. Mansa, dili ko kadungag. Duha ka tinapa, tulo ka pancit canton, duha ka magic sarap, yun, isa lang pod ka max. Hari, jodoh ako ba daw? Balik ka, be, balik ka. Isa ka tinapa, pancit canton, isa yun, isa ka magic sarap, yun, isa pod ka max. Sus, wag yun, di yun madungog. Magic sarap na lang te, yun, isa ka max. Unsa, unsa? Max na lang te, max, isa. Ah, dara. Bay, nagdala kag para project. ikaw na. Wala ko kadala eh. Sila, bantayin ka Ay, naman. tikuan ba? Okay, class, nagdala mo 45. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang 40 na no, may ibayad yun sa field trip, yun ang 5 sa test paper. Kwarta di ay. O, unsa rin na 45 among dala ba eh? Unsa man ang gitangke mo Direk Mar? Hoy, unsa man ang pistola? Pagtawag mo pulis, oy. Hoy, Direk Mar, maligo ka? Ano man ma? Ah, Wala man. Tarong ba? lagay eh, wala eh. Sus, naliko, may taong kang gihilot magkagabi eh. Hala, pagkamatay Direk Mar, kabalo kang hiluton ka, dili ka pwede maligo, anak. Naligo hinon. Kuya, maapel ka na mo, kuya. Apel dula, kuya. Sige na ba, apel ba, doktor Dili me. ko maapil, kamo lang eh. Dili naman ko bata, kamo lang pagdula. Dili siya maapel. Dodong, pagdula lang diha, palitan na ta mong snack ron. Apilan sa nako na imong kaubag dula diha. Sige, Okay, dula ma. pa ta. Waan ni kuya, oh. Unsa man ni si Ulap, napaka nag-iro. Oh, napakag bulldog. Sige, ako na injikan og anti-rabies si Ulap aron dili na siya magkirig-kirig. Sige. Bay, pauso ta power bank bay. Oh, draw. 10 minutes na i-charge mo cellphone na. Parang 10 minutes naman. Basta. Kapit na ni malubat. Dili, hapit na naman buto. Hala. Guys, daghang kay mga lamigas dere oh. Pero na ako nakita dere ay. Luoy kayo introvert, guro na siya kay siya raman isa dere nagsurusuroy o nangitag pagkaon. Awa, siya ra gud isa ay kabalaka kay tagaan ti ka imuha ra ni. Hindi pong nakiko kailangan kong tubig. Tubig. Mangitan na tagi sa itaog, no? Unsa lang nari ako? Palindot tayo costume sa Halloween ba? So, pinakalindot o costume dre ka nang nasa likod, nagugas. Ay, daog gini dong, alinong ikaw ang daog. Grabe, maskara mo ra magtinuod. Wala mo labot kol. Kantor man ko. Kasi may labot, ali, ba daog ka? Mura mag-built-in na yung maskara. Porting airport na to, gipildir tagbatik na. Ay, mapagana, oy. Dayon, Mads, dayon. Uy, naman lagi mo iro dre sa sulod, Mads. Ay, dili na iro ako anang anak. Ay, imo ning anak. Pareha mo kung sa mong iro. Mads, basi mong giuhaw ka. Hala, giuhaw gyud, Mads. Rekmar, kuha siya tubig imong antikaw. Tubig. O tubig, pagdali ha. Parang tubig ti ah. Ay, salamat do nga. Sus, naalaan para pati kag iro. Lain maglami. Kaya makadiha. Dangas daw ko. Ano sila dangas daw ko? Dili makadangas good. Ano sila dangas daw ko? Ay naghilak na ako regalo nimo. Regalo ka man ron. Naku, kuya mo nagantang. Sa ba lagi kita ninyo bay? Ay, nag-trick or treat, dre. Unsa? Trick or treat. Unsa man na? Kana man costume mo gadlok-hadlok ba yung manuktok sa balay tagaan yun imong kindi. Wala din nga na sa inyo. Wala amro diri guro. Na diri sa mong balay, sige panuktok. Labra na yung nokto. Wala mao na na. Sige, wait lang, ha. Oy, ganit lang. Tulis. Dapa.